Kinay dadun sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office sa buhatan na lang sa Criminal Investigation and Detection Group 7 kung CIDG-7 gipaubos sa Inquest Proceedings ang mga Chinese nationals. Sila ang Nadakpan nga nagtrabaho sa usa ka illegal online gaming operation didto sa Lakbayan sa Lapu-Lapu. Ang prosecutor miadto sa CIDG-7 diin gi-inquest ang Dul-an sa 200 ka mga Langyaw. Mahimo ra kuno ang naasoyng proseso kung adunay pagtugot sa labang opisyal sa prosecutor's office. Kini tungod sa mga sirkumstansya nga ilang gitan-aw sama sa seguridad tungod sa kadaghan sa mga naaresto. Samtang nagatubang ang mga Chinese nationals og kasong kalaspasan sa RA 1602 in relation to anti-cybercrime law. Nadakpan sila sa mga sakop sa CIDG-7 niadtong weekend pinasubay sa search warrant nga gi-issue sa korte. Ang amuang suggestions, we'll let the CIDG finish their investigations and we will wait kung sa ilang kaso i-file, then we finally give the comment. As of now,